Matay kang lubiya ka ba? Gibinuangan lagi ko ni Murunda. Matay ko usab gid ka. Igo na lagi ka. Patay ka. Sa. Patay lagi ka. Buwa ben. Buwa, kan mo buwa? Sala. Buwa. Lami. Buwa gyud. Dalo gid sila gyud kayo. Tol. Hoy! Ko buwa be. Ngayo ka, buha? Buwa be. Sa buha. Ayaw ko awaya ha. Balik kong kamay mo. Go na. Sobra man na Marlon. Abot na pong hangon. Ana na pod lagi. Sige, pangayo buha. Ano bagi ka buha? Ano lang gunigot? Tilaw tag sa na lisus lube. Saba dia. Ari rum ka diri magpapuyag oy. Sabot ka dugay ni. Grabe po ka bay Marlon. Ay lang gunigot nang ginabuhi be ko dre. Nang mabusog ko aning buha. Grabe po ganoon. Tagadiin man kagod. Ganun naabot man ka diri. Ganahan kag buha adto tus buha. Mao gyud. Buhat lang kasi imong lulag. Usmok na imong naw. Nanapuning murag tutoy. Hango lang kada. Di ka mangatag nako. Kaliwatag ning lula niya noon. Sige kaog buha, dalo kaayo. Diwat pistanan gyud. Abitaw. Dalo kay tukong lula pero abot sa tay ko tuig. Cinta ka tuig kagamay pud ana oy. Wala na sa kong lula. 85 edad. Nag-anak po yung usa. Kuyaw gusto mong lula. Di ka tae ang nigawas ato. Tae po god. Naam gyud ulo. Apa jud buhok? Grabe dyan mong lula da. Pero mas grabe dyan akong lula. Nag-edad kong 89. Magdarog yapon, hantod karon. Sama to. Para mutuo mo. To. Muna ko lula ay no. Iyak lula na lima dyan. Nuod sa. Nagdaro sa Street yapon kayo. Kubo. Ayuro kayo na sa kong lula. Akong lula. Kaya ba mas akong lula? Mas believe yun mas akong lula. Akong lula. Tunas langit. Nangupras gyapon. Grabe guna imong lula god. Pangan mo sa akong lula? Yung sa mo pagkabalo. Nana makaslangit. Akong lula to, tigulang. Pero naka-Android phone. Grabe tuon. Naadi signal to. Kayo. Nag-contact pa mangganin ako. Dito gutong sima to. Ito mo ba? Sa baka ba yan ninyo oy? Kana yung lula? Wala na sa kong lula. Kameraman, isurugi sa gamay ko. Kita sa tikong. Unsa din imong lula? Taysa. Manausap ko kay para kabalo ka unsa akong lula. Taysa. Kinim gud akong lula. 90 anyos. Pero gatutoy pa. Imong lula gatutoy? Kapiyar po si imong lula god. Senior citizen karon po kadungog gatutoy. Lula nimo gatutoy? Mas buto po ko imong lula tutyan. Grabe pud ka. Tigulang imong tutyan. Tutoy anak dili na puton gabitay murag lagay. Gani man ang tigulang. Murag lugi god. Lahing pero napay gatas. Grabe gid ang tigulang no. Mga lami jud kay na day. Kaon sa kog lubi. Lah, na jud gatas day. Gago. Taysa ragot. Ano din na imong lula? Uyate po, kamo ba? Patakabog yung mong istorya. Kato kong lula, moto ni Totoy, kay nawadam to kabuot, kaya ango naman to sugod. So what's up mga kawil? Shout out na may karon. So shout out ko ni Kimi Patatag na nagtrabaho sa Share Water. Shout out mo ro. Amping Shout out po ko ni Marilada o ni Marimi Dupalag. Shout out ba din? Brother. Bye, shoutout mo bye. Shoutout ko ni Ria Imperial Pase ug ni Jinami Pukong. Shoutout. Another shoutout kinsa diha?
Arnel ko. Shout out ko ni Aiza og ni Laika. Oh, shout out. Ay, shout out si Kizzy Crex. Oh, shout out. Shout out. Oh, shout out bari ko nun sa akong igagaw si Arnel Flores Ligarto nga nasa Punta Inganyo karon nagtrabaho. Ito yung team basketball Punta Inganyo. Shout out. Out. Og ni Boss Richard Cañales. Birthday boy karon, happy birthday boss. Shout out boss, happy birthday boss. Birthday, boss. Safe, safe Amping, always. Amping lang always boss. Ito ni nabusot na ni. Shout out kong uncle. Shout out ko ni Ate Aiza Caballero nga sa ilang YouTube channel nga Yanzo Shadow TV. Yancy Shadow TV. Shout Please out. visit and subscribe. Mga Yanzo kawiw. Shadow TV. Shout out ko ni LM. Oh, LM. LM Repair Vlog. Shout out ko sa LM Repair Vlog. Shout out niyo da. Oh, shout out. Please support. LM Repair Vlog. Tagadinis lang. Og diri ra ta kutob. Tagadinis LM. Kay sa man nga maorgyot siya. Dili kita man. Salamat sa itlog. Salamat yo. God bless you guys. Oh. Kanang salamat kayo sa mga support na mo sa mga video rero. So guys, shout out sa Deko sa ako ang ate Moderos ug ni Kuya JJ Daguman uban sa iyang pamilya diya sa Zone 3, Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental. Oh, shout out. Amping mo diya always. Shout out. Amping mo dia. Shout out. So that's all. Good night and God bless. That's all. Thank you and you're welcome. Thank you. Thank you. Bye-bye. God bless guys. Amping always mga kawiw. Please support always TTB. Mga kawiw. Sige, ari sa may mga wew kaya mupras pa taon ni ugma. Bagong tuig na wala yapon ay mawiyap. Wake we up, sa diri wake we up. Wake we up, sa diri wake we up.